Dito na. Asa may makaon ni ba? Kaning ilaw man eh. Kaning, pwede na eh. Ipakala yung baka, paris na mong duwa mga dagkog mata. Kalibanga ay ko magkaon ni. Oh, inoon doon ako ano libo noon. Oo. Lagi na lami. Napaas lagi mong tulungan ang mga diferensya sa utok. Mikos mga choy. Nato kadali mga choy ha. Mikos na to kadali. So karon sa may atong planuhon ron. Asa tayo si Choy Marjon day? Ambot lakaw mo to. Pislok man tatuwa na. Pamay siguro ko pataag. Kasi ko na to. Hain karon. Ayo, what's up, man? Oh, abot na nila. Naam kayo mo talaga yan. Sa may atong kuno ron. Skarte na to. Ang makakaon to. Awa, yun pre. Sa kuha lang na ha. Si mo ha. Kasi gusto nimo. Sami itong kuwan pre. Kanang pahiltis lawas ba? Pahiltis. Oh, Kana ba? makaon nila. Buwan mo ginamukhaw ng baka. Ano no, kita na ba nung taon? Yapag na siguro ka. Ang may utok ang baka, kita namtay utok. Kita kami kay namtay utok. Kami kay na ako na mo tinanom, urot lang ginagong tinanom kung utot ako putol la. Crispy ba lami crispy hon. Buwan mo ginamukhaw ng baka. Karang bagi ko kaso kuha na nga. Crispy hon. Kanang pao niyang ubod ba? Kanang pinakalinghod ba? Ilaw ba? Upako ni siya. Naonan. Di ka tao may tunsi sara. Tunsis pre kanang wagi tay kaon pre. Muna tunsis. Ato kita pa doon sa kamatay. Kanay kay ugusay kuha na. Ana panitan ni siya. Yang pinakalasa ni nga kanang humuk-humuk na. Muna itong kaunon atong chap-chapon ba? Ana putol-putolon ba? Dito na. Asa may makaon ni ba? Kaning ilaw man eh. Kaning, pwede na eh. Gibalik-balik lang yun. Bali-bali lang gini yang kalaki, bantay lagi karo magbubuha ng baban mo kinaon ha. So, mamukhaw baka na siguro. Oo, okay na may utok ang baka, ikaw kung kay utok. Hindi ka makaon eh. May pagikumpay na laro baka. Ay. Unsa pa may makaon na na? Gibali-bali lang gid. Ay, Unsa pa may makaon na na? Ipakala yung baka, paris na mong duwa mga dagkog mata. Ingat di ka ana Choy. Kita bangalan ako. Ana ka kanuno na sa baka. arte kay kaniya, kanuno ko ng baka na. Ay tabang ra mo kuno siya. Ang baka, di kung kay kuno makaon, nung na utok ang baka niya. Iparehas mo semua nga naman tayo utok. Wabay. Di man po noon makaon no. Wag utok po na eh. Nya ila ko nung isuwa ko no ginamos ko. Kaon mo ginamos bro. Tiwas ginaka. Itabang ra mo kuno siya sa inyo ha. Mao bantay bitaw re. Tabang bitaw. Di na magbubuwag ginaon ron. Aka na ginaw sa. Udi ka mo kaon na ni, imo isuwa may pangginamos mo isuwa. Aw, samot ginamataha ka dako. Ikaon ang mga parat. Okay. Loy ko. Pa sa kay ni. Oh, bantay di mo kaon, bantay ro maluto buwa yung bag kinaon na. Ikaw di ka arte ka. Wala yung sapi. Matindi na mo. Oo. Laos ko ang baka. Kami magluto gani. Puli-puli mo puspos ng kugo na para mo sa. Ano man gina gali na sige man nagbugot mo to. Balik pila ayo gali. Kaon kay Asa. kay pa loy kay para makaon. Siya ra kang paluto kay kato kay di man to mo kaon. Ikaw pas mo ikaw di ka makaon ani. Suwa to ginamos, malapit ng dako ng mata nimo kasi kaon ng paran. Wag na lami. Napaas lagi mong tulungan ang mga diferensya sa utok. Grabe ang ginawa mo manultoy. Gaw, kisabi tayo mapas mo. Di bitaw kami. Pagsulo, mo ang kaunog. Ginamos dito. Ganon mga choy, magsugod na tag marinate sa atong crispy laos baka. Crispy fry. Human matig sarap. Human gini sa mix. Human butang ang katsubong. Human butang ang gigs. Human ay mikos-mikos sa nato kadali mga choy ha. Mikos-mikos sa nato kadali. Mag-cooking ako, mantika. Okay na itong mantika. Ato nilaro ng atong Thailand food ko no. Ay ka no. Allah. Grabe mo, corn beef boy. Magluto ng corn beef ha. Corn beef ha. Pagpanay ng beef lo.
baka ng biplop po. Sunod mga choy, ato nang baliho ng atong biplop. Oh, la, gay paka ng biplop oy. Choy, ato na ho ng atong biplop. La. Kaduhang lunod sa atong biplop mga choy. O mga choy, dili na to matagal ang panahon siya kay alaw sa baka na himong biplop. Tinawa ninyo ha? Lah. Di na maila oy. Grabe mo na, murag troy. Choy, kaduhang haon sa atong biplop. Doang haon. Kan mga choy, maghimot ta sa atong special sauce. Ilo na ito ang atong labas. O man, ini ko makeup. Ato na ilo ang atong secret ingredients. Diyan na ka, virus? Hoy mga choy! Plaster na! Bubod na! Choy! Iting na! Kay iting na, di una nagkaon. Oh, Baka lagi. Lagi na, balik na. paninder pa lagi na oh. Kuha mo ganin hangang. Ito una. Yung mga utok, karon. Huwag naman nagiging na mas tindahan. Kaon mga choy, kaon. Ah, sige, sige. Sus. Ah. Lah. Bawa coy. Nah, lami ra choy. Balik na. Sige. Apa yun? Kaon mga choy. Lah. Mikos mga choy, mikos na to kadali mga choy ha. Mikos na to kadali. Lah. O sana naman, oy! Mana? Champion ng Japon eh. O mga choy, linig na! Wow! Shoutout! O shoutout lang ko ni Arnel Pachico Yakambalon, Eduardo Narciso, Badanoy Brian, Melangga. Shoutout! O shoutout lang ko ni Benke Mora, og ni Etchel Degree, og ni Chinsansu. Shoutout! Og shoutout ko ni Benji Bulabog. Og ni Janjan Halang Hirosa. Og ni Janet Texon. Og kinsa man siya? Simon Joseph Villaroso. Shoutout! Og shoutout ni Janlen Jumbidsano og ni J Castro LJ og ni Tidman Mandalo og ni Landex Sinso og Groby Vlog. Shoutout! Og shoutout lang ko sa Magic 5 og kang boss Renante Pasumala. Shoutout! Og shoutout ko ni Rameliar Alquiza og ni Jeep og Agusto Dos mini vlog. Shoutout! Og shoutout ko sa pamilya Cabriana. Og labi na sa akong asawa nga si Patimami Cabriana og siyang manghod nga si Jocelyn Cabriana og ni Lovelyn Cabanero. Shoutout! Og shoutout ko sa Alboro Family from Leyte. Shoutout! Oh, shoutout ko ni Ma Arlen Cabriana. Shoutout! Sa wa pa ma-shoutout dyan mga choy, comment lang mo ko to sa comment section. Wow!